Ginasuta na sa Department of Agriculture Region 11 ang kahimtang sa mga mag-uuma sa Davao del Sur nga mipasibaw sa ilang mulo labot sa kaubos sa palit sa mga produktong gulay. Ang DA duna matud pa'y tabang alang sa mga apektadong mag-uuma. Ani ang report ni Argil Relator. Gipaatuan na matud pa sa Department of Agriculture 11 ang mga umahan sa Davao del Sur aron masuta ang kahimtang sa mga mag-uuma. Kini human nanawagan ang mga mag-uuma sa Barangay Sibulan, Santa Cruz ug Barangay Kapatagan sa Digos City nga tabangan sila sa gobyerno sa ilang nasinati nga daw pangayoon na lang ang presyo sa palit sa ilang mga produktong gulay. Gani ilahan nang gipanghagbas ang pananom nga repolyo tungod sa kaubos sa palit. Sumala sa Agribusiness and Marketing Assistance Division sa DA11, matabangan nila ang mga mag-uuma pinaagi sa pagkonekta sa mismong buyer. Pero sa previous man gud ang ginahimo namo, naghahatag mig logistic support. Nya mangita big buyer. Daghan matud pa og supply karon tungod dungan ang pag-harvest sa highland areas sa rehiyon. Kuan gyud na siya, sir, supply and demand gyud na siya. Eh, kung daghan kay supply mo, mobagsak gyud ang presyo. Oo. Pero may panahon pud nga medyo mahal gyud siya. Sanglit dili na bag-o alang sa mga mag-uuma ang problema sa ubos nga palit sa ilang mga produkto. Sa pagkakaroon, sir, ang among yung among proyekto no nga gina-implement karon kanang Kadiwa. Dili lang siya sa kanang gulay kun sa mga prutas, pag naay excess nga produkto, amo na siyang ginadala sa other regions. Mag-intertrading ta ba among tan-awon didto kung sa atong produkto nga wala kay sila, among ihatod. Parayong naglaom ang mga mag-uuma nga pangitaan og pamaagi sa gobyerno nga musaka ang farm gate price ug muubos ang presyo sa farm inputs. Mapaabot sa atong presidente nga una nilang pagtagaan pagtagad kini yung mga agriculture kay una og dili na pud may kamot unsa man pa kuan pud sa mga taga-ubos. Mm. Unsa pa ilahang kaunon pud diha og dili na may kamot diri ingon ani permente lang ang kuan panginabuhi. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.